magkailang. Mas maayo. Magkapatuyan o pamakat. Si Father Siano ko, no? Father Siano. Crescenciano ako nga, niya ubod ako apelido. Tawagan mo Father Siano. Ang akong ministry sa Archdiocese, o sa ako ka-diocesan priest, incardinated sa Cebu. O niya, ang akong apostolate, mao ang akong murag chaplain sa prison apostolate sa Archdiocese. Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. So kung mapriso mo poon, sa kasang prisuhan na ako dito, no? Kitaan ko ninyo. Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu City Jails, PDRC, Talisay, Danao, Karkar, Naga, Karumbagot sa Toledo. Nindot ka naligay karong among prisuhan sa Cebu City Jail o si PDRC, no? Naaron sila sa demolition period. ting lubaan. Pero ako'y labot ang administration sa jail. Usa lang ta sa mga mo gitawag og service providers. So muna akong naong murag piniriso. Kamo, musta naman mo? Malipayon mo? Pinoy mo? Di, awag makakay ba? Malipayon ba mo? Ay, kailangan ko ba? By the way, asa po ito ba akong istorya? Mura naman kong Duterte, patuyan nagtabi. So, asa naman po ito? 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes? 45. Ano? Huwag mo masaya? 40 minutes? Abi na ako 1 hour. Oo, ito yung nag-iingon na. Si Brad Alice yan text, Father, wak ko ron diha, ika lang usa no ikuan, substitute. Niya ka na ganing, ang imong talk magsugod og 8:30, matapos og 9:30. Niya karon kay 9 o'clock naman, so 30 minutes na lang ako talk. No, 9 o'clock naman. So, anhin lang ko sa gospel mag-focus, kaya ingon na siya, strike anywhere, Father, basta mubasa ka gospel. So, ano lang sa gospel? Famous mo kayo na saying, many are called, but few are chosen. Nakasabot mo na. Kasi nakasabot eh. Kasabta ko na ko. Niya na sa itong gospel. Nakaroon ako mong taga-ag problema. Kung makatubag mo ani malangit mo, o di mo makatubag na imperno mo. Kaning pag-ingon ni Kristo, few are chosen. Many, daghan ang gidapit, jutay ra ang gipili. Hay may iyang ipasabot ani. Katubang iyang gilabay sa gawas, katubang iyang gilabay sa gawas, o ka na bang nahibilin diri sa sulod? Okay, usaman ito kakuan ko no, usaman ko nung ka banquet hall niya, daghan na kayo, puno na kayo istanan. Yan doon na siya usan nakitaan, nawa magsulob sa kanang business kasal, wedding garment. Iyang ipagapos, gilabay sa gawas, niya mo, nisulti din siya. Many are called, but few are chosen. Hay may chosen na ito katong gilabay sa gawas o kaning nahibilin sa sulod? Ang makatubag, siguro yun mo malangit. Basta sakto. Ansa? Madlong magpreso pa din, wala mo ba? Kung di mo mutingog, siguro na mo sa impyerno. Kaya tanawa rin niya, huwag magtingog, di ba? Huwag magtingog. Pagkutanan niya, huwag magtingog. Usas nasukan sa hari, nga huwag magtingog. Kung i-explain ko ito siya, mawag niya siya ikasulob di ay, basit huwag mo consider, huwag man magtingog. Insulto yan, hindi ka magtingog. Di mo itong gigapos dahil bilabay sa gawas. Mga nakabuha, huwag mo magtingog. Wala naman. Bita, kung saan ipasabot niya ani? Ang kaning nahibilin o katong gilabay? Anya, kung nahabilin, nga ingong sa few, ang daghan mga nahibilin, usaran may gilabay sa gawas. Sige. Ganyan itong gusto ka na makasabutas bulong sa Ginoo. Kaya ako, wala ba yung kasabutan eh? Napari na lang ko, wala yung kasabutan eh. Maningkamot na itong kasabutan eh ron. Hindi, ang sanay ka na eh. Wasa mo kasabot. So ito ba ninyo, katong gilabay o kaning nahibilin? Labay. Katong gilabay. Mo to if you. Sa ito ba kaning choosing di ay, ang ilabay din eh.
Dili di ay ang kanang gipasod sa ginharian. Mo'y meaning. Sakto. Ang nahibilin niya, anong view man, nadaghan ang nahibilin, Duterte ang nagilabay. Sa bigay na ba na Father? Oo, sige. Masarap yun na dipili siya nga para langit na. Kasi nga nga ganun, dipili na ba nga Maotoy wa. Moto nga. Maotoy pasabot niya ang amini. Niya ang view kaling ni Adini. Niya kaling gilabay, na-appeal ni Smini. Ang gilabay ba na-appeal Smini? Tulo man ka tumutungan. Ingom siya ka tumutungan. Kaya daghan dito. Pero duha rin ka kung ingom Kristo. Ang usa niya ito siya ang usa niya ito. Ang tulo rin ito sila kabo. Kita siya ka na. Ato rin na rin binuang nagsabot ang kanin pariya pag ini klaro pare naman ni wala gyud klaro arang-arang pos Brad Ali ani bonlay mo pasabot amo bitaw ang usa sa mga views ni ani kay man ginato corner ang Biblia sa usa lang ka panabot no di kita ka corner ug imo gani i-corner ang Biblia pareha ni Eli Soriano nga yang i-corner ang Biblia mao gini mura gini yang absolute meaning mana nasayop na ta ang Biblia mura ni siya pinya ang tagpulong sa Biblia mura pinya daghan kay mata mura sa ni siya bakat na daghan kay lumag nga kung imong sabton rin napita pwede sa tika-takihon rin napita ug atos ka mo sabot dito ali sa tika-takihon rin so inana ang pulong sa Dios kaya naman infinite magod siya infinite lang yung meaning. Why katapusan? Yung kaya may katapusan, ay ang paagis pagsabot. Mawasay katapusan. Meron na, kung isulti ninyo, ang gamay na kung nasabot, no? Sakto na, nga ang tanan, para na ko, sakto na, nga ang daghan nagipili, or daghan nagitawag, katong unang giimbitar, na wa manambong, motos na daghan. Na-appeal po ni ini, ang kantong gilabay sa gawas. Ang nahibilin na Jotay, kato ang nahibilin sa ilang kumbirahanan. Yakin sa may nahibilin dito, kung sa may ilang dibate, malipayon o magulaan? Malipayon. Katong tuwas gawas, magkagot, maghilak o magkagot silang ngipon. Sa ato pa di ay, ang ipasabot sa Ginoo, kitang tanan, tibok tao sa kalibutan, iyang i-offeran sa iyang kalipay. Kanang kalipay ba kanang kita to true happiness ba? Kanang lasting happiness. Kanang bang happiness nga 24/7. Kanang inigmata nimo ikabuntag hangtod ikatog nimo malipayon ka. Hangtod inigmata nimo malipayon ka kung ka hangtod ikatog malipayon ka 24/7. Nakasuway naman. Sa to pa, napilong mo sa gilabay sa gawas. Bitaw. Kay si St. Teresa of the Child Jesus nakasinati man ana. St. Thomas Aquinas, St. Augustine, katong mga santos katong gideklarar San Roque, even San Roque, nakasinati na sa Isidro Labrador, Pedro Calonzo, San Lorenzo Ruiz. Itorture kito San Lorenzo Ruiz, kaya mo siya, kung mulitra ka sa imong faith, tagaan ka na mong kinabuhi. Nag-smile pa San Lorenzo, sige tuslo-tuslo na itong septic tank. Ingon pa siya, kung tagaan ko 1,000 lives, ingon ani raga ko na akong pag-offer para sa akong Ginoo. Gituslo na po siya, patay noon. Pero smiling siya namatay. Kaya naman, wa na area sa iyang kinabuhi na wa siya magmalipayon. Kaya iyan ang nadawat, iyan ang na-experience ang the banquet of God, the heavenly joy. Tanaw na po sa inyong mga naong, bugat. Ang pasabot niya na, ang inyong kasing-kasing bugat. Ito na, ay kabugat inyong mga naong. Liwat naman mo sa kong naong yapon. Wa mo kibaw kung siya nakapabugat ninyo, no? Wa sa mo kibaw kung siya nakapabugat na ko, ang list mo sulti ta. Naipipila nyo din sa napanggaan ko, pero hallelujah lang yapon. Sa uban, sa ito yung isulti sa uban. Share sa din nga. Muadto na sa among LSS, lipay ko, pero guulsan. Kung ang ba, himuan ka o ka ng, himuan ka niya o kaguol, no? Mao na siya ang klase sa tao nga wa bitaw tawag wa sana wa mapili iko lang gitawag no
Nagkaroon, kanus ang kita ma-experience, kanus ang ito ma-experience nga we are chosen. Kana ang atong kalipay, mahimog yung lasting, mura na heavenly joy. Kung kita mo choose tas Ginoo, kita mo gihuwat niya, mo pili niya, dili siya mo pili nato. Kita mo pili niya. Tanawa diri ang nibaliban. Kung sabi niya ipili, ang uma, ang business, ang iyang personal na mga batasan, iyang ipamunbog ang ato mga sinugo, iyang ipamatay. Kita kung kasagaran nato, mangita tag kalipay sa mga butang o sa mga tao ni ining kalibutan na. Pero atong isalikway ang Ginoo. Mga hinungdan, magkusmo na itong naong. Kaya di man makahatag o tinuod nga kalipay ang mga tao aning kalibutan na, labaw na ang mga butang aning kalibutan na, di makahatag o tinuod nga kalipay. Kung sabi lang ihatag, kahasol, kabalaka. Kasuay ka ron, no? Tingog imong cellphone. Tanawa, di ba? Imo na yun ba? Kaya nabalakang, sakit sa kanilip. Kabalakang na. Tanawa na wala. Imo na example dito. So, butang na siya. Pasig emergency. So, ano siya? Kabalakang. O mulinog dahil karon, mga matay tantanan. Di okay. Di okay. Ha? Ano kung may nasunog yung balay? Bulay na siya. Biyaan ang talinig. Di ba? Ito, emergency ito. Kung mapangkaan tayo kayo ng lakaw ni Mulia, makaabot tayo kasi inyo. Kisa may mong atubangon iniguman. Kisa may mong atubangon iniguman. Ang Ginoo. Ang Ginoo nga mo ingon, nga nung wa ka nagbisti, sa bisti sa kasal. Kung ilabog ti ka ngadto sa gawas o magkagot imong ipon dito o maghila ka. Kung sa may iyang requirement, mamupili ta niya, labaw sa tanang butang, labaw sa tanang tao. Muna pagtawag niya, pag-imbitar niya, at tuwa gidayon siya, inig-imbitar, ayaw ino, di pa ko'y uma, di pa ko'y business, di pa ko'y cellphone, di pa ko'y computer, di pa ko'y anak, di pa ko'y mana. Patay ka na. Muna nga iyang requirement, if you want to be my disciple, you cannot be my disciple unless you leave your house, your husband, your wife, and everything you have, including yourself. Leave them. Amen. Yang ganun sa among tamalipay, kung di na ka ma-attach sa imong mga butang o mga tao nga naa sa imong kinabuhi ron, yang sa may timaan nga na-attach ka, kung mag-ampo kas Ginoo para sa ilang kaayuhan. Nalita ron, imong bana, nangapit. Imong ampo kas Ginoo, yung tao, mabuutan ka akong bana, lamdagi tao siya, Lord, na makahibaw siya, nasala na yung gibuhat. Karon, ang imo ay kalipay na sa imong bana, nga magbinuotan. Yung imong gigamit ang Ginoo para matuman ang imong kalipay. You are a user, dili ka poser. Imong kusog kita mo gamit sa Ginoo ay. Panamitan atong kalipay na aswarta. Ginoo, kahit ako kwarta, so mapunta na ng volunteer. Matakta ko sa kwarta. Kahit ako na ako'y kwarta ay kapalit. So ang imong kalipay na aswarta, igamit ang imong Ginoo para tighatag sa imong kwarta. Pero dili ang Ginoo mo imong kalipay. Kuha ninyo. Nakaroon, hay man inyong kalipay, nas Ginoo o nas butang o mga tao sa kalibutan. Be honest. Ay, kapusunan mo. Hasta kong pare, posibleng maigo ko ani, o daghan mi na naigo ani. Hinatag bias Ginoo ni nga mong bukasyon. Ganang pag-misa, hinatag bias Ginoo. Pero mahimo ang among misa nga kasubok sa among kasing-kasing. Labi na yun namin mag-misa, suway kuliktan. Kasi kapuyat misa ka na eh. Yahay man na, tuas presuhan. Sige, misa presuhan, suway kuliktan eh. May baho sa mga tao dito, susuwag yung mga ligo, hindi pa kitaghanan. Mag-atsigo ko iniguman yung siguro na mas pagkinikulit kita ang Ginoo. Pero malipayon ko kaya ba naman pumatasan?
hatag, okay lang yun. Kaya nga akong pasalamat, Lord, nakahatag ko sa imong kabubuton, tulong ko sa imong kabubuton, ang mabagaan ko din sila nagigamaan. Karon, sa aman ninyo pag-ampo diay, rarita ng imong bana ng habit, balikan na to akong example. Unsa may sakto nga ampo na to sa Ginoo? Kung ang imong bana ng habit, or balikan na to imong asawa ng habit. Unsa ang imong pag-ampo sa Ginoo? Lord, kuha siya. Lisa ka pa imong thank you. Oras ka bunga nga na. Salamat. Ang Ginoo minsan yapak mo siguro. Nag-thank you na hinong ka na mo, nabit na, nadana na dito siya, nag-thank you na hinong ka. Mag-ampo ka. Karon sa may ampo, ina na pag-ampo, ha? Na Ginoo, tagay ko grasya, nga bisan pa nangabit ang akong bana, mahigugma, ug mudawat nagyapon ko niya sa white condition. Kaya Amen. that is the best prayer. Ano ang imong bana, makapatuyang din siya. Diba nga itong isbutan, kalipay. Yeah? Ikaw kalipay. Kung nadawat o mapasaylo ni imong bana 70 times 7 as commanded by the Lord, di malipayon siya magsigig pangabit. Sutuan niya ang kalipay. Nga ikaw sad nga nidawat ni Ana o nituman sa sugo sa Dios, patod pa niya, ako sad mong lipayon. Gani sa 8 Beatitudes, di mo siya, blessed are you who mourn, for you will be comforted. Di gikan ang comfort, gikan sa Ginoo. Dili gikan sa imong bana, di sa gikan siya ang kabit. Gikan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may tuguran sa kalipay, di man ang imong bana. Di pasabi lang sa to siya maglipay-lipay siya dito. Haron ni ulit niya, ganisi yan na. Ika sa ganisi sa ka. Ikaw ba, haron na tawag niya na kong yawaan. It's a miracle. Diba? Ang imo na mong galipay, hindi siya yung pagkabuutan. Ang imo galipay, manong nakadawag ka ng animal kay Nato. Nakuha ninyo? Kasi heavenly joy. Ang pasabot pagbisan unsang sitwasyon na mahimo kang malipay. Wag nay putol-putol ang imong kalipay. Kaya nga naman, kung negative ang mahitabo, malipay ka. Kaya kamo ang kangutan-aw sa unang pag-deal in godly way. Kung positive sa imong mahitabo, ano sa kang malipay? Kaya naman, you know how to deal it in a godly way. Yeah, kisa pa may makapag-uol din. Wala. Ang Psalm 23. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall. Kamu naghan pakai merubuan. Labaw ko mong pangit. Ang palit naghan si kay Guwang. May tagmasan ko kapulat kong parokya na eh. Nakasuno na ba ito? Kami nga mo sa bahay mo, katasuno na ako. Gani high school na ni. Diba? Ilang mga scholars ba? Ilang mga scholars. Nakausa din nas yung nauna. Diba? Usa din nas yung nauna. Parihata. Kaya ginatong i-extra sa impyerno. So, muna siya. Muna yung first nga atong tanahon nga mahimog yun, ang requirement is choose God, not things and persons. Choose Him. Muna yung Kristo, love God. Love God with all your heart, with all your strength, with all your mind, and with all your soul. Sa ito pa, Ginoo giuna niya, hindi ko siya, and the second, love your fellow man as you love yourself. Sa ito pa, ang self, dili giday higugmaon. Kaya automatic ba? Pero imong higugmaon ang mga tao sama sa imong kaugalingon. Kaya karon, kaya imong kaugalingon, imo naman gitugyan ang tanan sa Ginoo. Tuwa naman dito imong mind, tuwa naman imong heart, tuwa naman imong strength, tuwa naman imong soul. If you love your fellow man the way you love yourself, so imo sa silang isurrender nato sa Ginoo.
Kuha ninyo. Huwag mo kakuha. So, tanawa ang premise ha, love God with all your heart, anak-anak. Sa ito pang imong self tanan, to anas Ginoo. Love your fellow men as you love yourself. Hain na ron imong self, anas Ginoo. Pag love ni mo nila, sila imo sa itugyan sa Ginoo. Wala kay labot nila. Ang Ginoo, bahala nila. So, pero kami paging, hay, imong banay sa, depende sa Ginoo, kahit ito na. Siguro na magtuwa dito sa imong silingan na ito ang mari. Ha? Sige kang bay-alay, sa kisogo tingin sa Ginoo. Isa niya ikaw, isa ako naman gitugyan sa Ginoo ang tanan. Yan, ito, ano. Isa lang, nag-ulit na, nag-ulit na, ingulit ka, agi papaulit sa Ginoo. Yang iulit siya na, itataw ni mo ba, ikaw, anong galuspad naman niya kung bana? Galuspad man eh, nga, ako tingin mo sunod sa Ginoo. O, di ba? Isogo, ang sunod, ina Ginoo makaon, wag mo kaon. Di, nagluspad. Nya inihigda na, nagtanaw ni mo, ito na ni pinaakan. Sa may mong interpretasyon. Ha? Dagang kay pinaakan. Sa may ito, sa may interpretasyon. Sige na. Ikaw mo, himo. Kaya, sa bang Panginoon kayo ba? Dagang kay pinaakan. Kandiling, yan. Ang samay mo isulti. Ha? Adi siya mong patapat, kaya dagang pinaakan. Dili, uy, di na pang Ginoo. Asawa ko ka, imo ko ng bana, tapat likas ko ng way pinaakan, karoon na nung may pinaakan. So, ang imong isultihan na, ika, ano na ka manig pinaakan? Ingon ka, huwag tingali mabantay sa Ginoo. Sa inyo ko nakaulit mo ni, sa patambalan sa Ginoo. Ay, tambalan mo yan sa man. Habang hindi kayo, mabalik na po na dito. Total din naman sa nain mo, iyang nas Ginoo. Di ba? Iyang nas Ginoo. Ay, pangangkul ng imo na. Kung maunay makakos sa atong kasakit, kanang itong mangangko na tanga ako ni. Suwait ang ko na ako ning anak. Nga ihatag dayon ang tanan nimong plano para ang imong anak. Di ba masugod yung kagkaworage, di ba namang kinabuhi, torturon yung kaan. Pero suwait yung iyanis Ginoo. Inigdagandagan, ipadagan sa Ginoo. Sa ito na labas kalsada din, sa agiso, Ginoo. Pagkaigo sa kanituan, pagkaigo sa kinan, pagburot sa Ginoo. Kung nga namatay na sa kikuha sa Ginoo. Wala kang problema. Pero wala ka kuwan, braton, mag-ira niya sa kinan, so, haliluya, kalaming patyon, haliluya. Kaya ako, nawili, may ganyan kinakaabot, nakaabot sa school, mga, gani ka nag-resolve siya. Uwap up. Kadaghan na dito las kaya ako katong gibalita. Katong bisikleta ba o katong auto. Sinukmagay sila. Pag magsinukmagay, pusil ito. Patay na yun. Hallelujah. Pari lagi yung kaginan siya ito. Kaya ka na ito pag pusil. Pamisanan na ito. O mga 7 days. 1,000 ko na. 7,000 na. Kaya, ini guman ba ito? Ang katubang kuwan, katubang ini pamisa ito, ini ka kuwan, 40 days. Napanay ka ng kada 1 year, kanang All Souls Day, napag-yun, All Saints Day. Pamisa, pwede na kuwan sa pare. Napag-inom Duterte, ng daghan siya patyon, pakpak, mapare, sige. Kini presidente kalyado. Nagana misahan sa pati. Kalyado. Nagano to na ako nanghatag. Okay, siguro makasuyo pa pare. Ay, ko na rin, Baligtas Bible. Hindi ba, mulitas pare,
acting speaker. So karon sa may sunod na itong choose God. No? Choose God. Yung sa may second requirement. Sa may second requirement. Sa karon ang lawa, di ay first reading. Amo, ibasa ba yung first reading ka ganyan? Bro, mga mami mo sa masa. Nakapanin pa mo. Kapanin pa mo ka ron. Wasa. Pero muno dito. Ang first reading karon, ingon ang ginoo pinagi ni Propeta Ezekiel nga kamo mga masinupakon, kamo mga katawhan, apan ako mong pakikon sa akong kabuutan, akong ilisan ang inyong kasing-kasing o kasing-kasing nga buutan, malinis na kasing-kasing. Ano nga? Purity of heart or pure heart. So ang second requirement, mauna ang atong purity of heart. Ano ba? Pure ito kasing-kasing. Kumusta mo rin yung kasing-kasing? Pure or impure? Karang wag kay mga negative judgment, negative emotions nga imong gikik. Kay mo bunay atong kasing-kasing na anay mga negative dihang gibutang. Amen. Tandugon lang na gamay, parang Duterte, itandog ni Dilima. Suko is Duterte. Kay naa may dagutan siya kasing-kasing. Mura ba ka ng balas pusil? Kanang balas pusil o kanang bomba? Gamay naman nag-fuse siya, parang mga firing area naman kalagaling sa pusil. Sa mga nag-butas yun, kung hamiro naman nagamay, buto na yun. Kaya nga naman, tuang man sa ilaw ang daghan kayo nga explosives. Di tandog yun nun, ran? Pero kung ato'y explosive, blanco ko to, magpiyapi na lang mo hinampak sumaso, di ginang buto. Muna ka mo, naagaling mo insulto ninyo, yung react rin ka, dautan ka. Dito. Tingin ka, pati ka na, nakotros ka. Kagaling ka dautan. Ano si Jesus? Ano Jesus? Kunting bugal-bugal na dawat anay. Gikas pagsugod panihapon, hangtod pagka alas 12 unto, hangtod pagka alas 3 hapon, kunting bugal-bugal na dawat anay. Nasuko ba gon? Nasuko ba? Wow. Kaya nga naman, wag may dautan diri siya. Bisan pag ikulata, gilutan niyang naong, ginarot niyang bumot, gilatig ko siya, gihubuan siya, gipapas ang cross, giprumprungan. Wag siya nasuko. Kaya naman, wag may nakastop diri nga kasuko. Pure kayo yung kasing-kasing. Limpyo kayo. Yan kana nasubos. Bismo yan na. O, mamaya rin. Diya masa na siya, katanaw na niya Jesus. Nagikulata yung anak. Hasta ganit patay na, gidugsa pa siya katubangan ng kilid. Nasuko. Wasa. Kaya naman, wag man sa stock na kasuko ang iyang kasing-kasing. Kumusta inyong kasing-kasing? Sige. Na-stock na dautan o wag? Ilhan na ni mo. Kaya di yun ka masuko sa imong isig katao. Kung wag kay stock na dautan. Kung di yun ka masuko. Niya sa pag-isunod, makita nimo kanunay ang positive side, dili ang negative. Amen. Di man iha, kada butang, kada hitabo, kada pagbati, kada sitwasyon na aginay positive o negative truths. Truths atong gisgutan na kamatuoran na positive o negative. Kung ang imo ganing tanaw, ang imong i-highlight ang negative gani, sa ito pa imong kasing-kasing negative. Kay mukunik mo na siya sa unsay di adere. Mura ning magnet. Mukunik ba? Pero ka naman ako ng mga sana ka ng kasing-kasing ka ng mga stainless o manana. Inikilat ko nung mukunik mo ng kilat. Hindi naman tayo na isa. Musakit ka. May naka-operasyon. Nabilang na stainless. Magsakit ko na ako mag-ngit ang panahon. Kaya mo, kunik mo na to. Mausa na ka ng babae, laki. Nawa, inigdoolan na nila ka na makinikapay. Mukunik sila. Kaya doon na may positive dito. Kasi negative. Mukunik na. Nakaroon. Huwag ka anak, diway mo kunik. Niya makikita na yung kag-positive. Ang imong mata, mahimo ng mata ni Kristo. Pero ito, sa kaseminarista, classmate nila ni Father Dennis Baricuatro. Kailan mo? Okay. Nakuno sila kauban. Siyempre, sa istorya na kuha niya, nakuno sila kauban sa una, napatinggo ko, kilabot ng mga babae. Kami mga seminarista sa una, kaya basta seminarista na mo sa kalalaki, mugwapo para sa mga babae. Kana bang ang mga babae ba mapadool? Saan mo tayo mapamit? exclusive mismo naman rin. So,
dali na yung mapunit. Kasi ako pag ginag-usan ng nasa yung kasing-kasing, dali kayo ma-intriga. Exclusive is mga madre sa pag-alagad sa katawan. Kung gusto na siya unang-una. Moto, kilapot ng mga babae, punti ko luto naghanap ko. Yan, kay guwapo mo niya tawan na. So pag human nila sa philosophy, kanang sa college, ning Regency, hantod yun na kanang wala naging sa kapalit. Nga sila nangapari na sila. Bago pa silang pare, nagminyo. Sila ikibitar, 5 man sila kabuk ang classmate nga na pare. Classmate ato niya. Di sila 5 yun ang kuwan. Ni celebrate sa kaning young wedding. Mga intrigero sa kastanan. Anong mamianan kuwan. Chismis, chismusong sa kaning pare. So, magpaso pa lang, diha na kuno sila sa atubangan ng lingkod. Kailan na ako kaning pinakagwapa giniro ng minyo. Ano ka pati labi ako mga uya pa ni Suna. Di pag siradaan mo ng pultahan, di ba? Siradaan mo na dito ang pultahan. Ano ba? Awa mo kasuwetan o kasal. O ba sa kapuyo-puyo ka rin? Kaya may likasal, na may iba na kada siradaan na dito, paso na tanan na paso, kanang siya na rin hipilin, aplihan din na yung mukanta na yun, kanang para paso sa bride, na. O di, matutan na, sila yung suwaw man, ingon sila na, di ka na, bro, tanong mo, bro, pa bro, di man kayo po, ako sing layo-layo pa. Anong nagkadool, basta tanong niyo siya, nilat mo kayo. Baka ni masayo itong kauban. So, muna na sila pag ni Baba, nagka na sila bugal-bugal ba? Mato, mas dahil mahimo, ilang ikasal. Ano sila sa tarde, kasal na. Pagkabot ng reception, nato na mga informal na mga istorya, di nidool silang table ang ato ilang kauban. Di ilan yung kitabangan dito bugal-bugal. Saan ka ba eh? Nagpiyong ka? Saan ka nagpiyong? Kanang may mga sawa. Isa, manong di eh. Isa, ay, dito yung mga uyab. So, nabitin na niluta ito, kung mga guwapa ito. Manong di mga asawa. Bakit no? Ingon din sila nga, ipamutan na po na niyo. Kasi, nakatunggitan na sa philosophy, na don't mention na obvious. Obvious mo kayo, batik na. Niingon din ko na itong ilang gawang pare. Bay, sa una, bugal-bugalon, may kita seminaryo na kung seryoso ko ninyo. Tinuod gina akong asawa, kung imutan na batik siya na. Sa batik na siya na akong asawa. Apan, kung pwede palang akong pahuwaman ninyo ang akong mata o ang akong kasing-kasing, kakita gibupunsa na siya ka-beautiful. Malalis ka na nimo. Malalis na nimo. Hindi ka nakakalalis. Nakuan silang tanan. Para sila lang na hindi sila kamusta kinin niya buwagan. David lang. Muna, dipindi na sa atong mata. Kung ang atong mata o ang atong kasing-kasing nagigamit, mauna ang mata ni Kristo o ni Maria, while sitwasyon sa kalibutan na matawag na ito negative. Amen. Tanawa niyo mga naabay negative yan. Inipanami nimo, mo reklamo kay kasi imong naong, sa ito pa ang imong gigamit, dili mata ni Kristo o ni Maria. Basta mo reklamo ka. Kung sabihin timaan na reklamo ka, na kay usbon si imong naong. Kasi puro kay kondisyon nito. Naagani kay usbon na imong naong na hinatag sa Ginoo. Usbon kay nanimo sa ito pa, reklamador ka. Ang imong matang gigamit, dili na mata ni Kristo. Mata na sa kalibutan. Ya, kumusta man doon mo? Huwag mo ipag-usap siya naong. Ang inyo rabag ipag-usap, kana rabag yung hinimos Ginoo. So, dako ang salaan. Dako magaling salat ang atong gubon ng kinaiyahan, ang ecology. Unsa na kanang imong kaugalingong naong? Ang Ginoo niyo sa kanilang buhok. Ano sa inyong buhok, pa maging importansya kay basto tamang-tanaw ni Bato de la Rosa, wala na mag-ibuhok yun. So, sa ito pa, murag di na kayo isyo niya ang buhok, pero ang buhok, matubas Ginoo, kanang inyong buhok, giihap gidak nako, o buhay mahog sa inyong buhok, mawa nako tuguti. So, kas Ginoo, inipata yan ang buhok. Niya, kung sa pa kang mga buhok ka, ang iyang ipamihap.
apil baka ng kilay. Anong kilay ba ninyo mga babae? Ihap din na Ginoo, ikada niyo. Basta inipagag yung kalkulito mo sa Ginoo. Kaya sa pag-ihap pala na, kung sa kakasakit ang batios, Ginoo, anong iyang nang gilaro? Nga ako pa nang gihapan? Hindi ka nang illegal lagi. Diba? Magsakit nga ng lugas, Ginoo, kato ibutanan siya emosyon ba? Magsakit yung lugas. Ilurot mo na niya, ako naghihatag. Huwag hindi siya ka-appreciate na, thank you Lord na ako'y kilay. Thank you Lord na ako'y kilay. Kaya nasa muhungi mong yawan sa katag mo ganyan ng kilay. Sasabi lang, inatag mas Ginoo. Niya, kung gusto ni mong tarungon, ingno ni mo, Lord, usaon ni nako, tarungon o kanina lang as is. Niya, paminawa din ang iyang tubag. Kaya ka na bang Ginoo, ang iyang style, daily silence means yes. Di ginasa mo silence means yes. Silence yan means no, gina. Muna, di ka kabatig tingog sa Ginoo, ay buhat. Kay no ang tubag na. Silence na kayo. Pasabot ka na, no mo sa akong isulti. Sige mo yun. Adi ba? Ako lang isulti ang truth ba? Nga naman, sige, sulayo, usbay mong kilay, usbay mong colors na, usbay mong buhok. Diba? Kabutang na kag-worry sa imong kinabuhi. Kaya di tinon. Kanang nangusap sa kilay, kanang nangusap sa naon, nangusap sa buhok. Insecure kaya ng batiyo. Muna magsigis nagdag sa amin. Na kada nilalakaw, kada ikos hangin, nangin. Kada lakaw, rituke. Kada ako, rituke. Sige na rituke. Hindi ka na insecure. Di ba? Ano kasi ka rituke? Sa ito pa, insecure ka. Niya, maigos adlaw. Sige adlaw. Ano ang mga anak mo? Ako nang adlaw partner sa itong kinabuhi, ano ba nang Dracula? Hindi na ba gustong hayang? Na, hindi ka insecure. Tanawa ang ka ng mga tao, huwag giusab silang naong. Huwag giusab silang buhok, huwag giusab igo ang gilimpyuhan. Nya, anak, tanawa, di ba? Maglakaw, nag-adlaw, lakaw, natural, bakit na? Igo na galimpos, paano na igo? Lakaw na, ito pinito. Naghibaw na siya natural, ginatanan niya. Ikaw, kinakay gipamunta ka din natural, hibaw ka, mapaksit na maigo sa galimpos, and you are putting insecurities in yourself. Mali pa kasi mong trabaho sa hay tumudanan. Kinakas na puno as pilog, bagis-bagisan pagilihan. Ano ko tawag imo ng kuluran ang puno as pilog? Inimot mata mo tawag na may puno ang pilog ng takip ko sa. Musa na magsisig, naana sa galisa. Kaya mahal ka ba kayo ng iba? Kasi mo sa naon. Beautiful eyes na ka or wala kang paralyzed. Ganhan ta ingon ani. Nga butang lang kitag insecurities in our lives because we do not accept the gift of God as it is. Before you change it, accept it as it is. Kana imong naon, gawa ka sa naon ginis Ginoo. Hinatag ni Ginoo. Nigtan sa pena lagi Ginoo sa mga oras ay hinatag sa Ginoo. It serves the purpose. Isa nga naman, siya kitaparos ko sa akong mamasuna, huwag ko masungko, kaya huwag ka maabot. Huwag ka maabot. Kaya taas-taas mo itong ilong, balik na itong ilong. Kaya huwag maabot pa ka, nakakabot. Everything ang buka. Sige lagi ako kaginhawa. Di ba? Kung sa may purpose ilong, dinubsa kayo din. Para lang na ginhawa. Kaya naghagdag ka sa ilong na stronga, i-oxygen na. Di na kaginhawa. Ang imo gani, hasta lamot, mahangga pa. Isa to pa. Praise the Lord. Ano sa itong inat, anak, pang-injeksyonan pa, para lang yung mutubo ang ilong. Ay mo na lang ginoon sa makupa ang ilong. Ay, dawata na as it is. Kaya kung makadawat na kasi imong naong as it is, dali sa imong dawaton ang naong aning imong mga kauban.
Tanaway lang mga naong kadawat pa ka. Ikaw na naman kadawat. Mga nang sign of peace niya. Ito, tasan na niya. Undan ako. So, mauna na, ang kalipay nga way katapusan na ana sa kalimpyo sa atong kasing-kasing o sa pagpili nato sa Ginoo. Karon sugay nagtan-aw ang mga positives na negative. Panalitan ron imong bana mga bit. Daghan ka ng positive ya. Unay ka akong bana gwapo gid ni kay isugot pa maglaing babae. Ibaw na ko ni siyang minyo, nagisugot pa sa to gwapo ni. Yung may sinitingaling. May sinisig performance kay. Ayun. Ya, ikatulo, taas ko ni siya energy. Kaya wala sa maluyan ako lang. Kung ang tulong lain. Ya, iglakaw niya dito yung katarong kayo mula ka akong bana sa to pawa siya ay sakit. Healthy kayo siya. Mga positive na. Ya, truth mo na. Positive mo na. Ya, hindi na ni mo dawaton. Dawatan na. Kapag nanikuli kasi mong bana, ikaw kang mayon, amahan ko, Lord, pasaylo siya kay wa siya masayon siyang gibuhat. Wa siya masayon ang iyang health, ang iyang kagwapo, ang iyang kamahayo nga mo trabaho. Iya ang i-apply sa iyang pamilya, dili ngadto sa laing tao. So pasaylo siya, Lord. At least you give him many blessings. Yan, dili na positive. Ganahan mo na. Hindi po maganangin ka na muna yung mga kasing-kasing ng mga dautan. Ito, nalita rin yung mga anak. Tapulan kita na, dahil mo bangon. Dagang ka ng positive. Sige lang ka to, imong pukaon, tuyo plus kitas. Imong iligid, balitok-balitok na ako. Ang maligid-ligid naman, matuog ka po balik. Pasalamatin, ginulit ang Lord. Salamat, akong anak may kinudag to. Kawag siya insomnia. Naroy daghang mga tao kasi ginagtuma o mga pills para makatog. Pero akong anak, kaloy ni mo Lord Jesus, labihan mo na ito, mula magpatay. Anak ka, positive na siya. Di ba? Di mo na lang sa nasiyang andaman o ano eh? Natuog mo na, yung tapulan mo kayo, di ba nang lungag? Di mo siya lungagan daan. Di makadawat sa kanya. Kasi kasagaran aning niya ang mga tapulan, dagko sa nagkaon. So, imo mo sa inyo na, kami na kalo, ako kinikaon. So, di pagimulungan ako pagkaon. So, imo na siya ang daghang pagkaon. Na, positive na siya. Di gumanda yun, imo na siyang pukaon. Loto na dong, andang ng lamisa. Amo ba ko na eh? Di ka na maso. Asa ka na mong di ba mo gina? Tanaw ni Montos, ikong andam, hukdon na ginagkaon. Di ko na hinundong na naaday ka o pa di kagakaon. Hukdon gina niya. Biyaan na po na niya yung ikanan. Kaya di mo na manghugas. So ikaw na siya manghugas. Okay, sus ni daw talo. Borot man, muna mag-iro, nagkaon. Salamat doon niya. Dili ni siya pra ng uban ba, kanang pugsunod kay kaon. Gugod pa ka para pakanon. Tuninihan. So, bisa kong sa ikutan sa plato. Limpyo yun. Praise the Lord. Di positive kayo. Sa ito pa, di nakamasuko si mong anak. Kaya yung nakita, pulos man positive. Kuhanin mo. Ang kasama ni Gani, makulang kami na dito lagi. Wala na mo matulso mo niya. Ay talagang salamat. Nagabi Praise God. Thank you, Father Shano, for sharing the